Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Kung may katabang palang ko ninyo. Igo nang imo pag-ani og pagkumpirmar nga to ani dindo nga akong kaban, Wilche. Dako na nigtabang sa sunod akong buhaton. Sa may sunod mo buhaton, Johnny? Bawion ang akong kaban gikan tang gindo. Sige, ato ning bawion, bay. Ato nang planuhon. Johnny, kung bawion nimong imong kaban, ayaw pagsulti nga ako ang may confirm nga ni Anis yung kwarto, ha? Ay kabala ka, Wilche. Di ka na mo idamay. Di may iskutan ang imong pangan. Ay, salamat in town. Kimatangtang yun ko sa kontrabaho diya sa ilang Sir Pater. Oh, nagtrabaho yun ka diya sa ila? Oo. Mahimo na ko sekretarya sa bagong klinik nga ablihan ni Sir Darwin Pater. Ha? Nagtukod sa daig sila klinik sa lungsod. Dili man sa lungsod ang ilang dental clinic. Naaraman sa ilang bahay sa Luyo. Unsa? Ay, nga nung taong naamon sila magtukod og dental clinic diha. Ambot lang. Basin dental clinic lang ni sa ilang mga kaila. Oh, karon pa sa ko kadungog ug dunay nagtukod og klinik nga taguan da. Gusto si Milchi. Para na sila mga paryente. Mayo noon nga may dental clinic diha. Kaya aron makasuod ko. Magpaibot ko dito. Onya, ako na yung bawion ng kaban ni Lolo. Uwa pa man mahuman og renovate ang building. Kung sago di ay, di pa day tam makapaibot dito di ay. Dili pa, uy. Mangita lang kong laing rason nga makuha na ko ang kaban ni Lolo. Oh, si Puldo na lang i-pressure aron mabutto to. Naibaw na ko. Kung unsay akong buhaton. Unsa man? Unsaon ni nako eh. Madukla na sab kong tialis sa ini kung di nako makuha ang kaban ni Lolo nga naa sa kwarto ni Boss Dindo. Aldo! Oy, Sir Darwin. May problema ka ba? Oy, ikaw man din na, Sir. Kuan, Ganina na ko nagabantay ni mo nga mura ka o gwa mahimutang. kuan, Sir. Unya, mulili kas bintana sa kwarto ni Dindo. Nakakita ka, Sir? Oh, klaro pa kayo ning akong pananaw, Poldo. Oh. Klaro pa kayong imong gibuhat. Doon na kay toyo ni Dindo. Naalang ko'y gili sa sud, Sir? Unsa man? Ayaw kong ingnang nakahuna-huna kang mangawat sa kwarto sa kong anak. Uy, di taon, Sir. Uy, wataon ko'y hunahuna nga mangawat. Lagi. Pero, nganong mura magkagbalisa? Kuan, kanang, naalang lagi ko'y gili sa sud, Sir? Unsa man? Ay, alang, Sir. Unsa? Unsa man ang naa sa sahok? Mura man na og kaban. Ay, kaban bitaw na, Sir. Maunay akong gili. Mao ba? Diyan man nagikan ang kaban. Uy. May tao. Susiha. Sir. Kung ang sakyanan na, pasudla. Sir. Bay, Johnny, bida mo ra magkikulpaan ko, bay. Ayaw kulba na ako. Pasig magsukmak kayo na sa Mos Dindo. Naarabas ila. Wa tayo anan kay doon naman sila mga tao. Uy, kamo? Kami ikaw. Uy, nganong ni aman mo? Iniamang ka. Ikaw ang amutuyo. Ups.
Ayaw isira ang gate. Hoy, Jane, unsa man ka? Papusil ka? Manong man ka din he? So ayig pusil. Kay una kang maigo ini akong bunan. Pamauli mo? Mupauli lang ko gaw kung iuli ni mo na ako ang kaban ni Lolo. Wa din he ang kaba ni Lolo, oy, gago. Yay. Kinsa na, Poldo? Oh, pamauli na mo, lakaw na mo. Ganong imo manang gitod ang pultahan. Kinsa may na? Kami, sir. Kinsa man mo? Ganong mupugos man mo sa pagsuot. Ako ang apo ni Lolo Pilo, sir, nga karaang sepulturero o gwardya sa minteryo diya sa ubo sa inyong yuta. Diyan nga ko nga, sir. Og ako si Mikmik, sir. Iyang assistant. Apo ka ni Pilo. O, sir. Pasudla sila, Poldo. Ha? Usa man ka? Wa ba kabati sa akong gisulti? Bungol man, sir. Pasudla sila. Sud mo. Sud. Pagilis na ko, ha? Papaabutan sila dito sa lingkuranan salon. Oh. Go! Anong nag-ali pa man ka diha? Sudla na mayoy. Sud! Suko ka? Yoy. Suko ka, gaw? Ay! Sungko. Uy, kalaig batasan ni ig-agawa. Aw, ingon ana man ang may kahadlo. Pataka na lang pangisog. Dali na, abay. Manood na ta. O, kana. Sige. Klaro niyo pagpinta ng bongbong, ha? Kanang pantay kinang kolor. Sige. Boss. Boss Dindo. Saan ka? Luspad ko din mo. Mula mo kang kakita ko mo. Ay, ungo, gid bitaw ako nakita, boss. Pagtarang di ako eh. Uso ba ka? Humbog ba ka? Hindi, boss. Oy, kuan niya si Johnny Ungo ug si Mikmik Tumboy. Usa? Ngayon niyam ng mga panuwaya? Ay, gipasod na ba sila sa imong amahan? O, ha? Hay mo sila karon. Tuwa sa loon. Gipalingkod ni Papa nimo kay mag-ilis pa siya. Nagpajama ra man gud ang imong amahan. Niyam ni mga tawanan. Ako ilang tuyo. Oh. Gipagitaan ko nila sa kaban. Unsa? Bisag unsa og matik-matik. Klaro kayo nga ni agad din kaban sa imong apuhan. Mulang. Bisi gagod ang mga mata ni Poldo nga nakakita na ko. Milis ngagpag yung ilong. Is nga gid. Hoy! Ngayon niyaman mo? Ha? Magkuha mi sa kaban sa kong lolo nga niya din eh. Hoy! Ayaw mo pataka og pamasangil, ha? Ay nalagpamakak di adin dugod. Booking na ka. O kung sabay magkamaturan, ha? Nga niya din sabay ang kaban sa imong apuhan? Dindo, si Poldo ang misulti nga ni adinhi ang kaban. Uy, di patakag tabi niya, ha? Kada sa kung konsulti nimo nga ni adinhi ang kaban. Dili ako ang imong gisultihan. Gaw nga ni adinhi ang kaban. Si Tia Alicia. Unsa? Oh, Tinood ba ni Poldo? Boss. Agoy. Unsaon nga gipangitaan man ko ni tiya kun hain ang kaban sa iyang papa nga si Lolo Pilo. Mo nga nakasulti ko nga ni adinhi nimo. og namati mi ninyo, gaw Poldo. Mao nga iuli nilang kaban bi. Kay ako man ang gibilinan ana ni Lolo Pilo. Di man kamo. Iuli ang kaban! Iuli ang kaban! Iuli ni ng Johnny, Dindo. Kung tinuod nga na nimo ang kaban, iuli ni. Papsi, wala ginako ang kaban. Naani si mong kwarto Dindo. O kang iba mo ka, ha? Nganias kong kwarto, ha? Johnny? Kuha na ang kaban, Dindo. Huwag iuli kini ni Johnny. Wa taga padaka aron mahimo kang kawatan. Lakaw na! Kuha na ang kaban! Oo, Papsi. Dali, Poldo. Ako na'y mangayog pasaylo ninyong duha. Sir. Kung saan nga likoy masanig utok usahay nga akong anak. Pabutan lang ninyo din ang imong kaban, Johnny. Pida. Ikaw gini kaingon ng tanan, Poldo. Pasayloa lang ko, boss.
Wa man sab ko magtuo nga nagtago ra dahil sila singit-ngit si Johnny sa mong padagsulti ni Tia. Oh, sige. Ang sarahan ng kaban? Oh. Boss, wa na ang kaban? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!